Palit ko rog bike kay exercise ko ba? Say ka kanyo. Ay, garage ka na bike ya? Oh. Highway garage na. Ato-ato ta. Ano ang mga tawanan pre? Balik ka ng bike pre? Bro, mamatay ng mga tawanan pre. Sige na nga nakapula ko. Nagganon ko na ni? Ato sa palitan. Sige pre. Maligyan mo bike, bike? Ay lain po. Namaligyan ni trapal re bay. Bike mo na mong display. I am the one, the way your son don't. Ano mo para mo ko bike? Aw, mo ba na? Ang sarang kon bay mo. Sa kay maayo. Ay namin mga bike re bay nga. Si bike ka nga bike eh. Tama ni. Hindi ba ito? Sensitive eh, bay. Pero kini, hindi ko magmahaysan ko na ni. Naman. Ano yung sticker oh, hiwi garage. Ba? Highway garage. Unsa man nadel highway garage ni? Mo na power sa tanan Mindanao bay. Mo na pinaga magtik dire. Say, masalong yo. Mo na kabalo ni bay. Bay ko gani bay. Ikaw bay, sunada ka ni. Pila kay to? 17. Para tuhara. Wai mahal-mahal dia. Nami mahal-mahal re bay. Kini kini. Kini bay. Musaka nig bukid nga patalikod. Kini. Musaka nig bukid nga patalikod. Kini. Yati ko, yati na. 5,000 ni. Subida pagtalikod. Pagtalikod. Karon po Kini ka ka ng bike ka ba? Ako isa ka bike nga magbabag. Pila gani? Pila ni? 25,000. Affordable lagi na siya bay. 5,000. 25,000. Ikaw bay, unsay ko mo? Sinsilyo man sa kuha. Wai mahal-mahal. Ano po bay, kini bay? Kini. 35,000 ni bay. 30? Mo ni kay 5? Mo ni kay ingon ako nga magbabag gani. Ah, Di na ka kinahanglan mag-straight nga bay. dawe. Magbabag gani mag-slanting ba? Silanteng magsakay. Oh, ikaw depende sa mga basta kay kini siya mo ulo na yung kitsay. Depende sa nagdala. Matang mo. 35,000 ni siya. 35 Mil. Tamil. Oh. Nya magbabag magsakay. Oh. Imo ra matang yasol-lasol laway lain dia kanang. Ay napo bay, napo may mas Kini, kini. Kini napo ni bay 45,000 ni siya. 45,000. Kini mag-drive ka na magtuwad ka ni. Mag-drive ka na magtuwad ka ni. Bro, gag ka nang nalibang kag labi kayo. Ina pa Kami na. guys paminaw. Pero wapo ha, hindi mga subscribe. Hindi mo kaya mag-drive magaya. 40,000 na. Oh, 45,000. Wai mahal pa yun na. Lari revive, tanan revive, mahalo lari. Ini bay 55,000 ni bay. 55. Oh, nani siya free wifi. Yati ikon. Free wifi na nani siya. May free wifi ni siya. Ang wifi ni kuha na siya kanang ugna, di ba na may wireless kini siya. Wifi list po na siya. Wifi list. Wifi list po na siya. Wifi signal. Oh, wifi signal ako. Wifi signal. Kompleto na. Pila kaya ni? 55,000. 55,000. Alanganin bay, brato kayo. Wai, mahal pa na. Dapat may bike diri bay nga kanang kuan siya, 65,000 ni. 65. Way pedal ni, pero kusog kay mudagan. Pedal ni, pero kusog kay mudagan. Unsa man pedagang wa may pedal? Kuan na siya, Oh, basta iya, ha? utang na may hotel mudagan na lagi ha. Murag labaw pa ni sa e-bike. Uy. Wai pedal. Pero 65,000 lagi. 65,000. Ikaw maka-afford ka. Naboy kwarta bay kay Oh, balo kang kwartahan kay Ako ko. ba nag-entertain na po. Pero ang kuan ni bay, wa man koy pedal bay, di ko na bay. ay napo may kuan ni bay. Pangitay ko kanang nindot, kanang mahal. Kini bay, kuan ni bay, 75,000 bay. Kini bay. 5,000. Hindi na magmahal ni bay. Unsa may nakanindot ani nga? Brickless ni siya, Stop it. Get some help. brickless. Brickless. Brick na ni siya pag istorya ka nga. Ito na lang mga brake. Bunong siya. Bunong. Automatic na siya. Semi automatic na siya. Nindot nga bike niya. Pila kay ni? 75,000. Ikaw bay, unsa man? Kini mo. 75,000. Potoso na naman eh. 75,000. Sinsilyo man na. Way, mahal-mahal pa gyud na bay. Nagyapon rin bay, nagyapon rin bay. Kini bay. Pinakanindot. Kini bay, 85,000 bay. 85,000. Pili na ka mag-surfing ani. Yate. Dagat. Surfing dagat. Isa ba mo kasama na ni? Ano kompleto na ni? Surfing. Surfing ka ni, automatic hindi mo siya makita. Karon Surfing, mo kadungog og bike nga. surfing list. Kami nag-surfing. Surfing list niya po ni siya. Surfing list? Hindi mo makita pero pag nana ka sa dagat, automatic surfing na. Naganti. Ay mo ni ganti bay. Ako ni ganti. Surfing ni siya, lalong ra magiging. Uy, grabe. Pero ilam sa dagat makake. Hindi sa ibabaw ra pero ang surfing na sinalom. Ang surfing na sa ilalom.
Nya okay na, amo na putusan bay. Ayaw sabay kay surfing imo mo. Gusto ka ba malunod ka ng dagat? Ayaw na. Kini. Ilang man eh? Ini bay. Mahal-mahal na gini bay. 90,000 na ni bay. 90,000. Oh. Ini siya. Unsa may kanindot aning 90,000? Kompleto na niya, nakarehistro. Tanan, kompleto na siya. Bay, inistro. Pero isa rin katig ka Isa rin katig. Ako may duha katig. Isa rin katig pero dili na kayo nga matumba yun nga ba makabalance ka dagat gyapon ni pang tubig, pili pang highway, pili pang tubig. Bukid. Di matumba. Karon ko pa nung bike di matumba ba? Di matumba ni kay balance. Ang anong duha ra may ligid niya di matumba. Auto balance siya bay, auto balance. To balance. Balance list niya. Tawag ka. Balance list. Bike with balance list. Balance list karon kadungog ang balance list. Auto balance siya bay. Ya, ako nang ning kuan bay, sama ni. Pila kay to? 90,000. Binta ba? Why kanang pinakamahal niyo dabi ay kini unsa man eh? Mura magligid og traktor ra kay. Kini bay, mo ni inaani yung design bay kay pangdagko na kini sa bay. Kini bay mo ni siya gitawag nga mo ni pinakakuan ko ba. 150,000 ni. Ini karon dagko magligid ni. Pili man ka mandaro ni bay. Ka mandaro ni bay. Taro? Oh, pili ka magdaro din na ka kinalag kabaw kay kung palit ka kabaw 80,000 mahal-mahal man kini. Daro. Automatic pili na ka magdaro ani. Pili ko dagat. Full araw na ni siya bay. 100 pila to? 100,000. 100,000. Kompleto na ni siya bay. Mas pinakatibay po ni. Ano ba mas tibay ani? 100,000. Ito ra makain ko. Ito na makakuha sa kong kwarta. Asa may kanang matik. Imo ra kong gikuan anay ba? May pinakamahal gyud ay kanang nindot yung kayo. May mahal dito bay, pero mo na ni last bay, pinakamahal bay. Mahal gyud na. Mahal dito bay, ato tanaw na puno to. Nindot, ira. Tanaw ka. Kung tanaw na. 5 minutes later. Isang nito. Ano ba patana? Isa may salida na ato pre. Dili po gikuan ni pero palit pa rin dili. Pakita to di na mahal lang bay nga to. Ay, mahal ya pre. Tapos lang gawog di na po niya nakuon pre. Dagan-dagan ni store ba? Sa man. Ay, sorry lang ako sa ato. Sige, istoryahan mo ba? Ay, wala may tanaw na to kon bay. Tanaw na to ang kanang bike. Tanaw na. Ano kay? Pre, yan sa kanang pre. Sa mga nagatapi man kang may. Asa may bike ani ba? Kini bay. Kini. Mao gini pinakamahal bay. High-end na gini sa high-end bay. High-end. Pwede ka matug Amerika ani bay nga. Yate got. Pila ra kasi Amerika? pila ra kasi segundo. Auto turbo. Turbo. Kini nga bay, auto turbo. Pero ang presyo ni 750,000. 750,000. Auto turbo. Pwede ka matug bulan ani nga. Pila ra? Isa ka Bulan. Bulan. Bulan magbike. Kay kani bay gigamit na ko ni bay naabot na giagihan ako si Albert Einstein ani. Yate got. Ato nun. Einstein. Oh, Tapos itinag. nagigpini ra gamit ako nagbike. Pila man yung kantidad? 750,000. Ikaw bay. Sa may 750,000 yung matog buwan. Hindi ko maramang kumuli. Hindi Yeah. ako pinangan eh. Hindi ka palit bay. Wala, pinakamahal pa kita ni. Mo na pinakamahal di bay. Wala bisig na pa yung mas labaw. Ano yun eh? May ikon sa Lagi may kapo ka bay. Mo man gini pinakalitis boy sa tibok kalibutan may mo ra gini pinakamahal ko na bay. 2 hours later. Sana naman tawahan. Pamili-mili di mo na magpalit gra. Mahal-mahal ko din ka ba, no? Mahal gini sa bay kay di man po ka magmahay bay. Palit mo ni. Bitaw bay, anong kung paano kung dito ba itong pila kung mahal ko bay, pero palit ko ikot kami, kung paano nang kumay ba? Yate bay. Sibisi kay ko trabaho bay ba. Ginistorbo lang ko nimo bay ba. Ay sabay akin. Ulat sa bay. 2,000 years later. Yate katawahan kay mo. Tinipunit na magbakal. Taramay! Abay! Tinipunit ba? Kakak kami! Ito rin mamalit ang mga animal nyawa deh. Kamera team Highway Garage. Jeremy Repita sa Pilar. Salamat kayo sa pagbisita at mga taga-Tamigong. Please like, share, at subscribe. Shout out the boss Jibang. Jibang. Okay.